Nakurat ang kadaghanan sa Davao City sa pag-relieve sa mga station commander o OIC sa Davao City Police Office, epektibo kagahapong adlaw, Hulyo 8. Sumala ni Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa PR11, gipirmahan ni Police Brigadier General Nicholas Torre III ang OIC sa Regional Director PNP 11. Matod ni Davao City 2nd District Councilor Al Ryan Alejandre, gusto niyang masayran ang tinuod nga rason kung nganong gipangtanggal sa ilang pwesto ang mga station commander. Well, it's quite alarming, no, na there's a second round na pod for the kanang ilahang gihimo na murag revamp, no, and amo ang kahadlukan manggudana is we don't know what will happen next. So amo lang, they are maguni sila itong mga frontline for peace and security. So we want to know what's the reason behind of that, no? Is it related to sa ilahang work? Is it kanang ginatawag na to o kanang job related ba? So kami as a Davaoenyo gusto namo na kanang hapsay, no, ang dagan sa pagseguridad din sa syudad. Bisan si 1st District Councilor Edgar Ibuyan Jr. na hibulong sa kalit nga pag-relieve sa mga hepe sa matag police station sa syudad. For this time, no, dili man siya ingon na shocking kay previously naitabo man po na siya, no. That's why our mayor has a concern with regards sa kanang biglaang pagpananggal o pagpangambyo sa mga station commanders o sa tong PNP personnel, no, that are protecting the city. But nonetheless, we're just being hopeful na lang, no, kay wala may hand kami, no, as a city councilor, wala may hand in terms of having them or kung i-stay ba sila kato mga performing na mga COP or not, or even the DCPO City Director. Sumala pa ni Ibuyan, kinahanglan nga adunay hanaw kun kahibalo sa usa ka lugar ang idestino nga police station commander hilabi na sa Davao City. I understand ang napuli kay Colonel Badaang is a general, no, from the regional office, deputy dito. He was just staying for a while, seeing to it na ang atong DCPO is naga-function. But as to his relief sa karon, no, actually di ba to siya relief yun, no, kay acting naman gud siya, no. He was put there temporarily, but ang katingalaan na to is kaning biglaan na po nga pagkuan na po sa ato among station commanders, in which it will always matter man god ang familiarity sa each lugar nga ilang gidestinuhan. Then if every now and then nagakambyo ta inunana, well, there would no really wala gyud may tabo nga kanang programa, no, in terms of kaning pagsulod sa community sa ato ang kapulisan para pagpaila, kay dili naman ingon they are there to protect the community but also to have their own social responsibility in terms of kaning pag-communicate sa komunidad, no. So those are small things na dapat i-consider po dun ta, no. If we put some people there, though they came from the same organization like the PNP, but walay familiarity sa pamatasan sa usa ka lugar, sa customary sa usa ka lugar, so I don't think magiging effective kung every now and then nagakam kita, no? Pero naglaom sila Alejandre ug Ibuyan na magpadayon sa mga muhulip nga mga station commander ang kahapsay ug kalinaw sa Davao City. Ulipan ang mga gipang-relieve nga police officers ug mga official sab sa mga pulis gikan sa lain-laing probinsya. Kini ang pinakaunang higayon nga nahitabo sa DCPO nga gipangtanggal ang tanang police station commanders. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.